Hi guys, mayroong bisita oh. Taga dswd. Naghungit gyud siya kay nahuli ko siya. Ayan na guys, oh mag-lunch kami. Ano sa nayong sudan oy nga man nagkasinabot. Nay bulad pang breakfast pa man siya. Paghay na. Tama na pag kay mukhaw na ko. Taga dswd na siya guys. Nagduaw sa mga guys kanang naghatod og rasyon. Nagdala rasyon guys, lami kayo litson. Bulad. Ano, paborito ng lahat. Ayan oh, bulad. Breakfast tapos baseball. Awi kayo. Nung maritis oh, nagkatawa lang siya. Hindi siya mukhaon guys, no. Sikre medyo lagi ni atong subo nga dagko. Thank you for watching guys. Kaon sa amin guys kay gutom ng dswd guys. Last na doon yan yung kuan duaw sa mga balay-balay. Alam mo Halo ko. Ah, naman si Bila. Oh. Kayo, ka mukha mo doon? Mana, sige, kagkatawa na doon. Madayo na may kagkatawa. Sus. Sama nang 20 lang pala yung babayaran nila. Tapos Sam.